Ang alas gyud ngano nakalahutay ngano lampuson ang landfill diya sa Bayawan mao ni segregation. Na disiplina gyud ang katawan sa Bayawan pag-segregate sa ilang basura. Yun sa mana. Langyaw ba ng taga-Bayawan? Di ba na pareha natong tanit? Di ba na pareha natong lingwahe? Nganong kita din, di man tama segregate. Nganong sila nag-segregate man? Yung malapuson na ilang segregation. Ang tubag, mubo nga tubag sa pangutana, napugos pag-segregate ang katawhan, kay kung nila i-segregate ilang basura, dili kolektahon na ilang basura. As in, pasagda na ilang basura. Madugta ilang basura sa ilang mga nataran, dili kolektahon ang ilang basura. Tungod ining kadisiplinado sa mga mulupyo o ka-istrikto sa pagpatuman sa mga lagda, 80% basura sa Bayawan wa maadto sa landfill. 20% rin na adto dito. Ang biodegradables, kining mga pagkaon, mga biya nga sa mga basurang malata, tuan nila gibutang silang higante nga vermicomposting facility nga nagamit og African night crawlers. Muna yung mga wati gikan sa Africa na mahimong organic fertilizer. Gitudluan mi ini sa mga mag-uuma sa Cebu City, katong grupo sa mga mag-uuma sa Cebu City sa dinang backyard gardening may sa ABS-CBN sa Bubiaw sa siyudad sa Mandawi. Haskang epektibuha. Pero mao lagi, kinani mo i-maintain. Kay kundi ang wati mo abot sa imong bahay. Kay mangita man ang wating pagkaon kundi mo maatiman dito. Na ilang pagkaon na basura. Kaya ka na mga wati, kung siya tawag anak, mga hermaphrodite na sila. So, mahimo silang babae, lalaki, maka-reproduce sila on their own. Ang mga wati. So, paspas kayo nila pagsanay. Yung mas daghang wati, mas dali madugta imong basura. Ikadugta sa basura, mahimo siyang vermicast. Mahimo siyang organic fertilizer. Mahal kayo na ang palit sa mga organic fertilizer karon. So, ang malata adto dito sa ilang vermicomposting facility. Ang recyclables adto sa ilang materials recovery facility. So, na ay MRF ang Bayawan. Ang Cebu City wa. Na kung ipipila ka local government units din Subo doon ay MRF. So, ato silang i-highlight. Mga ikong detalye asa ni mga local government units doon ay MRF o sa ilang kasinatian o sa ilang mga success stories sa pag-segregate sa ilang basura. Ano na ito mapanaminan din sa Metro Cebu? Sa ato pa, ang basura nga moadto sa landfill, maura gyud ang mga residuals. Mao ni mga basura nga dili ma-recycle, dili sa madugta. Maura maabot dito sa landfill. 20% ra. Pero mao ni bitaha sa Bayawan. Gamay kay Bayawan, ikumpara nato dinhi sa Subo. Ang siyudad sa Bayawan itself mo generate lang mga 30 tons per day. Ang atong gi-generate 700 to 1,000 tons a day. Gamay ra kayong Bayawan ikumpara nato sa Subo. So I think nakatabang na nganong malapuson na ilang landfill kay dili overwhelming ang amount sa ilang basura. Pero kung nahimo ni sa usa ka gamay nga syudad, nganong di man nato mapalapdan ang kapasidad sa atong landfill observing the same practices, best practices nga ilang gipasugdahan. So napamatudan sa Bayawan na bisan ang gagmay o pobre nga mga syudad sama sa Bayawan can be self-sufficient. Kay daghang mga local government units na ingon wa sila budget para landfill. Pero napamatudan sa Bayawan nga gamay kay ilang gasto pagtukod sa landfill ug ang ilang kita kay ana naman molabay sa basura ang Dumaguete o gubang mga syudad o mga lungsod sa Negros Oriental. Ang tipping fees na ilang makolekta igo na makasustain sa operasyon sa landfill. So nahimong revenue generating asset ang landfill sa Bayawan. Pagtukod ining landfill sa Bayawan, anam-anam intawon kay gamay raman nilang budget. Kaya anam nilang tukod pila available nga pondo ilang gibukbo dias landfill. So naabdan sila from June 2008 to 2010. Duha ka tuig ang ilang pagtukod ini mong landfill. Opisyal ning giinaugurahan April 16, 2010. Ang initial investment sa landfill 40 million to 50 million pesos. Ngano nakadaginot sila? Kay doon na sa local material kanang gitawag nga bentonite clay. Kanang bentonite clay gamito na sa nagkalilain nga mga materialis, usa siyang kalidad maikay siya nga steel.
So imbis nigamit sila og mga synthetic liners nga may gikinahanglan sa landfill, ang ilang bentonite clay mo ilang gihaklap isip sawog sa landfill, nasilyo. Why namisik sa mga duga sa basura. Epektibo kaayo ang bentonite clay. Kunya naras Bayawan, gamay ra kay ilang gasto. Mo nang nakadaginot ang Bayawan City og 50% sa gastuhan pagtukod sa ilang original nga landfill. Karon mo charge sila og 1,000 pesos per ton sa residual garbage gikan sa napo na ka local government units ang naghatod karong basura diha sa landfill sa Bayawan. Ang Dumaguete City, ikaduha si Bulan, ikatulo San Jose, ikaupat Valencia, ikalima Bakong, ikaunom Dawin, ikapito Sambuanguita, ikawalo Santa Catalina, ikasiyam Basay, ug ikanapo Mabinay. Ya doon higante nga mga kompanya nga ang ilang basura nasa nila ihatod, ang residual waste nila nasa nila ihatod sa landfill. Kaya di man mo dawat ang landfill o bisan unsa nga basura, residual waste ra ilang gamit dawaton. So mapugos ang mga local government units pag divert sa uban nilang basura ngadto sa composting or sa materials recovery facility. Duha sa mga kompanya nga nakaroon maglabay basura diha sa landfill sa Bayawan, ang Energy Development Corporation EDC ug ang Ajinomoto. So ang income sa landfill igo kayo para sa ilang operasyon. Maka-generate silang milyon ka pesos kada tuig. So ang ilang tanang operation ug maintenance cost sobra pa ang ilang kita. Yapunan pagid sa ilang halin sa vermicompost. Ang vermicast kanang abono gikan sa organic nga fertilizer ma-generate gikan sa basura nga malata, 185 pesos ang kada sako. So ako kay silang income. Ang recyclable sab nila kanang mga plastic, mga botelya, ilang gibaligya ngadto sa mga junk shops. So nakatabang sa pag-sustain silang operasyon. Ang ilang tinuig na gastuhan sa maintenance o operasyon sa landfill, 15 million pesos. Sobra pa ang ilang kita. So, why bisan usa ka dako nga gasto ang City Hall sa Bayawan para sa operasyon silang landfill. Unya nakapamalit silang bagong garbage trucks. Tanang garbage related nila nga mga panginahanglan na nila gi-charge sa landfill. Iaw mo na. Na income generating asset na hinuon nila ang ilang landfill. Dili Cebu City nahimo ng drain sa atong resources. Kaya dako makita gasto. Bayad sa binalyo, bayad sa mga private trucks nga makolekta sa atong basura.